dala sir ka na unsa ni. Thank you so much. Susunod. Unahan ako kompleto naman na siya. Wala yung rice. Ay, tumipalod lang sir. Oo, Ulat isang lang lang. ako. Okay. Pwede brown rice. Kay healthy diet mong gusto. Alo, brown rice, sir. Wala biya-biya na, sir. Pero double diamond na, sir. Sir, rice sir. Asa? Tanong ni mo sir. Sa Manil, wala yung corned beef. Ay, mora mong kunay ko sir. Okay, Kanang community ka ng okay, donation naman mga ko na sponsor sir. ba yan na? Sardines lang. Napamandagan man na siya bro sir. Energen. Wala ka ng Quaker Oats. Ka ng oatmeal. Ay, pasensya dyan kayo, sir, ha? Okay. Donor lang man good na, sir. Dapat Wala, ikaw na may nag-hashtag. Kung mag-donate mo, dapat volume. Ay, wala po may kabalo, sir. Sana na ka Isa ng... na ka Colgate. Dagan na sir, naman yung sabon dra sir. Napadurarat, imna na. Dapat mahatag mo ka ng volume. Jud pa ka ng... Speaker man to na yung volume sir. Hindi man yung panghatag mo. Ito man na. Ay, sir, saan gusto ni mo, sir? Oh, Berban. Wala yung anlim. Dili man na ginainom sir. Sagol man sa kuan. Kaya per buko pa. Oo, pampers na siya, sir. Sinahidin man na. Dili Oh, po na ko. pampers isarap po. Saan man sa bata, isarap ka ihian. Ma'am ka nang mo ko nag-ipakit sa dahan. Gihatag na sa mo ka nang. Dili, kung manghatag mo, kanang dapat maano sa tanan. Kanang wala. Yung may Maigo ba ka ng pang 1 month, may papakukuan o kauban, kinanghatag siya mga snacks sa bata. Sir, ano, kamo mga tagaan, sir, ano, magyaw-yaman mo, sir? Dili, dapat volume. Dahil, sir,